and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kung epektibo ang akong gibuhat. Epektibo kayo po to. Ug ako na ang pinakamaayong tampanan tungkol sa tuong kamot ni Tatay Kacho. Ako na! Sayo-sayo kong may anhida. Mitugtugaog pa mga manok. Ay naman to tiguang mo balik din he. Ganina raman ko nagpaabot iya. Noon sa kato niyang iro. Naayo ba ka to nako? Naayo to oy. Miracle oil guni para tambal sa mga sakit. Kayo pamaol pa, panuhot, panakit sa kalawasan, panyawan din bituwil. Muna the best kayo. Naayo magaling paralyze ane, katong dunay cancer. Iro pa ba inong kagiro lang? May manggalituhin mong si Charon. Uy! Ha? Ang tigulang! Niya pa ingon din. Ang iro! No. Salamat kayo nga. Dalawa ang lawas sa kong iro. Ha? Uy, ayay. Di ko tingong kaning ayay ka. Bahala ka niyang ayaya ka. Ang kakit sa iro! Purti ng uga, ha? Oo, dong gapon. Sabad pa kayo na. Kau tanawa ang kagin sa kong iro. Uuga na kayo. Hinayo gitong Uga pa mas na iskabaw na buwan sa init, oh. Pero Uga na kayo. Okay na, pero salamat kayo nga. Og niya akong isahan niyo mo. Pero dili si 50,000, ha? Kung dili, kini lang yung tao, dong. Labi-labi na. Dali. Uy! 500! Ha? 500 lang taon do kay pobre taon ko do kay pobre ko basurero naman ko din sa subdivision do Bangag sa ilong. niya do ko 500 Bangas kang gilaygit ni salamat Ring. kayo 500 sige adto na ko do ha kanalaki Ayaw na paglakaw, oy. Naunsa man ka. Wala kilay kwarta niya, ha? Doon ako isugo ni Maru magkakwarta ka. Og makakwartasan ko. oo siya ba na Sultihin ni ang tanang taga-subdivision, ha? Nga doon tambalan nga ako. Ako! Makaayo ko nila. Sultihin nila kaning mga naanag-park din sa subdivision, ha? Dili ako may tambala din Tambalan na to ilang mga sakit. Kasabot ka ba? Ha? sige okay sige ano mga kwarta ko Oo. pila may mong ihatag na ko 90% G está. 90-10, ha? 90-10. may 20 ako Ayaw, 90 ako, G. Mo, naunsa mo Sige, mo 20 ako Beda ka ba? Sa gano'n ka. Sige, may problema. Basta tagay kong mga pasyente, okay? Sige, sugot ko. Sige, ito na ko itong dunay sakit nga ka na, asma. Sige. Pariya sila kayo magpaabot ko. Sige, dok. Kwarta na rin. Yes! Unsa kay angay na kong buhaton. Aron makuha ko ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Sigurado na gyud ko. Katuak kini kang manisimyon. Og kini ang iyang gigamit sa iyang pagpanambal. Unsaon ko man ka? Sudlon ko ang ilang panimay. Maayo ka? Sando, Moana. Nabalik ka na di ay gikan sa inyong office? nag-half day raman ko. Kay nanawag man ang igsuon ni Daddy Jimmy. Ha? Sando, doon na ba kay passport? Passport? Never mind. Palihog lang di ko sa imong birth certificate. Ingon man sa marriage contract sa imong tatay ug nanay. Kung naa pa. Kay nga naman. Nagplano ko nga mubakasyon sa Singapore. O gusto ko nga kuyugon ko ikaw. Unsa? Ay naman tawanan. Kalagan ba?
Huwag gani nagpahibaw ka na kung gumlakaw siya. Bahala siya. Makalakaw kung ako ra. Oh. Hello, Doc. Yes, Doc. Oh. Going na ko sa restaurant nga gingon mo. Yes, Doc. Okay, magkalaom ka, Doc. Mamaayo na siya. Oh. Okay, Doc. Sige, Doc. Magkita ta. Padung na sad ko. Bye. Sigurista, doktora. Wa ba gani ko manambal na ni Kuro na sa iyang komisyon. Basta gani kwarta, mausap kita kaya. Paita. Bala na siya? Ayo lagi, maayo ang iro na ayo magali na ako, ha? Kamu pa ka, ha? Hubuan ninyo mga sina, kaya plasan to na inyong likod. Oh, pida. Sige. Asmado de ka, no? Asmado, ha? Sige, hubuan na imong kuhan kay may asma, hubakon ka. Hubakon ka, dili asmado. Hubakon, ha? Nahubog Sige, na. tambalan ko ikaw. O karon, ano ya, haplas ka nung imong likod, og magampo ko, og Kainit yung lukong paano. lubutom. Kainit! Oh, unsa na? Hala na. Unsa mo ka, Ako na hinuon kang gihaplasan, gihubak nung kag mayo nga no man ka. Naunsa man taon ka, oy. Ginawa! Naunsa man ka? Naunsa man? Oo. Mura sa giatake. Magdali ko. Musibat ko. Mayo gani kay wa ko masuldi. Paihita oy. Tanaw ko sa bintana, biyaw nasundan pa ko. Wa gyud. Mingaw sa gawas. Kuyawan ako eh. Gihupak pa og mayo ako gitambalan nga no mato siya. Gihupak pa noon. Nakaayo magalila na sa iro. Gitambalan ako siya. Gihupak no. Uy, abulan siya. Tuwa na. Purbida no. Siya magiging da hospital. Lain na sa nga masakit na akong itambalan. Mamaayo to siya. Kung laing sapi na sab ang masul sa kong panudanan. Yan. Oh, si Bay Butoy. Nanamag man siya. Hello, Bay Butoy. Nasa ka? Kaganina na ko nagita ni mo. Niyara ko sa siyudad. Apas na dre, okay? Magpabot ko ni mo. Wala ka rin ko, kayawan ko nis bae, basin o matultulan niya mong bae, paita, naunsan mo, uy. Oo, kisap rin, nawag na ko. Di kanina ko tubag no, kila. Bahala ka niya, oy, di ko tubag mo, bahala ka niya. Wa man tubagan ni Bay Butoy. Mo man yung gihatag na number. I-text na ko siya. Basig din niya tubagon. Kaya wa siya makailas number. Sando, tada. Malakaw na ta. Okay mo na. Mugawas na ko. Manlakaw na mismo na. Pakuyugon ko niya. Doon ako na sa business meeting. O kinanglang mukuyog ko niya. Okay. Nasend ko na. Nanawag. Hello, Bay Butoy. Hello, ikaw din bay? Mayo kayo ng test ka na. Probeda, di yung pagko ni mo, basta, ayun no naman. Basta di na ako mapunbok, di yung ko mutubag. Pareha bang gilid Dilmar. Artikon ko tagamay. Mao de. At kining, yun na. Bay, may pangutana lang ko ni mo, Bay. Kining, si Manny Simeon, Oo, hain man. Nilakaw, og ako rin kapason. Bay Butoy, Hmm. tabangin ko ba ya? Mintras, wa si Bay Simeon dias inyo. Nagbayi na karon sa imo igsoon ha? Si Manoy ni mo, dili kay Bay Simeon. Mao na ibutang ko ipasabot. Pasensya ka na. Pero, Bay, mo na ko, Bay. Kuhaon ako ang garapon nga gisudlan ni Manny Simeon sa kamot ni Tatay Kadyo. Ha? Sige na, Bay. Tabangi ko, Bay. Utang buot, Bay. Bida, lisura na oy. Tukbunta sa bauyan na mo kalaki na. Ha? Kuyawan ko eh. Masuko sa Bay Simeon taon na, bida. Bay, maluoy daw ko, Bay. Tabangi ko, Bay.
Sige na, bay butoy. Ay, bay, abi ni mo, pasiluan lagi ko eh. May paypakanon ko ni mo sa sakong baong mo na nakisaitan. Widaw ko'y katabang ni mo, ano, ilisog ka na. Bay butoy. Bay. Ah, hello? Hello? Bay? Gi-off na niya. Pero dili ko mahunong. Kinahanglan makakita kong paagi nga. Makuha ko ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Pasiluan lang ko ba sindo? Hindi ko makatabang ni mo, ana taon. Di pa upang ko nga di ba yung gibuhat ni Bisibyon pero kasabot sa kagtaka na ako, bay. Nagkinanglan sa ko ini. Ilaban na ang akong... ala, nalimutay ko. Ang ako din nanay gabiyaan ko sisla. Kumusta nakataos nanay na ako kang ako maigsuon? Gusto, nanghit sa ko ba si Mion, oy, muli sa ko. O palitan ako sa nanay o mga sinina sa Happy Mart kay barato ka dito. Ingon man mga lami ang pagkaon sa bayar kalitiri. Mabauli ko ba? Kumusta man imong lakaw? Nagkita mo ni Simeon? Wa na gyud. Pero natutulan ko na ang gipuy-an niya subdivision. Pero wa ko masayod kung saan ako ang makuha na ko ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Mag-ampo ko, Sando. Nga makuha mo ragyod kini. Salamat mo, Ana. Yun na. Unsay nga sa subdivision? Nalimot ban ko? Pero nagkatultol ko kung asang napita. Okay. Sige. Ikaw man na tong kaon atong adtuon. Mauni? Oh, kini nga subdivision. Husto ka. Puros mga dato ang nagpuyo dinhi. Pero doon ako'y kaila dinhi. Unsa? Musod ta. Kadagko sa mga bahay ning napita. Oo. Mga dato ang nagpuyo ining lugara. Kana, mao na ang bahay sa akong tito Jerome Susal. I hope nga naa sila diha ron. Aron mangutan nata kung nakailabas sila ni Simeon, imo igsuon. Bayon taog na kaila sila. Mayon ta lagi. Kay, wala ba na sila ipakialam sa ilang mga silingan din he? Mao ba? Oh, la, si Bay Butoy. Siya ka to. Ha? Sundi ka tong big bike kanila bay na to. Sundan ako. Pasayra ni ginako kung asa sila nagpuyo. Matultulan ni ginako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!